Mas sulit na gayud matud pa sa mga magtutudlo ang ilang bakasyon sanglit sa tibuok bulan sa Hunyo. Gimando sa DepEd nga walay voluntary og mandatory nga trabahoon nga ihatag sa mga magtutudlo. Samtang klase sa kasamtangang school year mahuman sa katapusan sa Mayo. Ano ang report ni Argil Relator? 25 katuig na sa serbisyo si Teacher Flor sa Sirawan Elementary School sa Davao City. Sa iyang pagpanerbisyo, karon ramatod pa siya makatilaw ug walay trabahoon sulod sa usa ka bulan. Busa, medyo na-shock po ko, no? Kay usually, pag vacation ang teacher, naman dyan time nga mato sa school, na yung mga on-call na mga reports, so dili ka kabalibad, mo trabaho jud ka, pero karon nga 1 month vacation good ang teacher, siguro maka-prepare jud ka nga matagani mag time ang imong self, ang imong family. Sa bag-ong kamanduan nga ipagula sa Department of Education, ipatuman gikan June 1 hangtod 30, 2024 ang no voluntary o mandatory nga task ug aktibidad nga ipatrabaho ngadto sa mga magtutudlo. Lakip sa memo ang pag-adjust sa school calendar kung asa mahuman ang kasamtangang school year sa May 31, 2024 samtang magsugod ang sunod nga school year sa July 29, 2024. Sa pagsibog sa school calendar, hagit karon sa mga magtutudlo nga sigurohon nga matapos ang tanang competency sulod sa 3rd ug 4th grading period. To try our best to cope with the learning competency na pasok doon. That is why we are trying our best to move forward with this instructional mandate na kailangan mga bata di po sila ma-left behind. Ang bag-ong kamanduan, istrikto sab nga ipatuman sa maong eskwelahan. Actually, parang bumabalik talaga tayo doon na yung mga teacher pagbigyan naman natin. Ako sir, I really adhere with any orders. Ako sir ba intuto ako paper to paper talaga. Nagpahinumdum sab ang DepEd sa mga wala pa nakaparehistro alang sa sunod nga school year, labi na sa mga mag-kinder, grade 1 o grade 7, ugmang adlaw ang walahing adlaw sa early registration period. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.